tell me if you like it or not. And this one is the second putahe. And this one is the third putahe. Maluto jud kayo. Pagod man kaayo, ter. Dili oy. Ali na do. Kaya di ko mga untong duha. Mura jud kita gulo. Pagod man. Pagkapagod, pagkaon mo crispy. Dili siya mo go. Biskin mag-vlog ko for tonight. See about my gulay. Nami. May naman si Dere. Yung nga, nagilami kay. Pag wala, may... Diyos ko, praise the Lord. Kaya dili ra. Parat ang inunon na. Nga naman, para ang... Hindi man ba? Kamot lang kanya. Dili ra. Ay, nayon naman sa daan. Ayaw na pagsig parat. Karon na siya di na mo sigparat eh. Adya ka na mo reklamo niya. Indihan mag-ingon. Dugay raman siya sige na nimo parat. No. Nak, ngawin mo Kasi ka nangabli ani. Yes, welcome to my chili. Gibutang sa kuando. Gibutang. Lahat lagi natin si. Because she changed it. Your suka was already... Not change. Unsa man? Additional. Ah, banturan na lang color. May tali na napuno. Wala na may lain do. Ako lang gibutang. Ay, Tingnan ganin ako ang tuhong kauban sa trabaho. Asan na yung suka? Nahapit na mahurot akong suka dito. Ay, so, pa, lagi kulang pa ingon akong asawa. Di pa niya baligya kay kulang pa sa aslom. Da. Dida. Guys, the chili is... Guys, is wala the- nakita ang sili niya. The chili, my God, the chili is not showing. Sida. I want some squash. You want di? Ang kahalang. Yung akong dabuay, tanawa. Ay, sus, nagtuo ko. Oh, Kagto ka, oh. Wala yung nagkon kanina nga ang ko nga. paasamin na manok nga Bisaya. Araman, kung naaraman good. Because that is the ginger leaves. Dayon, makaon eh. No. Ah, okay. Ayo. Sarap sa ino nun? Grabe ka, Kada din, kada halang. din. Kaon mo ang sili. Si boy, lami na sing. Kaon na lang sing. Gulay. Utang sa kuan. Langgam nga kuan. Corn coffee. Ay, nabuak. Ano sa'yo sa buntag, din magbarkada itong manggahan. Kaya pa rin eh. Sino to? Kaya pamkala. Kaya, basta dili baho. Di ba siguro eh? Kaya. Baby Shella is here. Muna mo. Gibabot na mo ni kaya mong ipaila-ila ni Silensyo. Sus kay wala man din siya ni abot. Uli na lang Silensyo, wala din yung tao. Na timing. Giingnan mo ko Silensyo nga dong. Nabaya mong bagong dalaga diri. Sus, Welcome to our vlog. Muni among panihapon, Oreg guys. swaki. Ulay among bugas. Kaya may ganahan nga mga kuan. Kani manggod ti verse kato ning naagod sa ref nga kamote. Busa ka nang Dali, ganahan po lang isa. gani. Nga pa man na to ay. Pag gumani mo imong baba. Ano na jura. Ano. Unsa man na oy? Tingin ti verse oh. Layo ras Ang tinood. iyang lasa kay dunay Mo gumot Ginger, bitaw. no? kuan kanang aba. Mo tuloy akong gipangita.
Tabangan ako ni kaon guys kay. Ang naong aning isa. Awada. Nauling na. Yo ko ya po ko kakawgi mo. Katong nangaon si Bisara to siya itong nagsubamig hinog na saging. Ay, oo, Katong di- nauling gapon. Na Wala ko na Gisog ba? entrega to. diyan tuloy yo. Kaninong kamote na entrega ko aning iyang kamote gisog